mga idol mananamig salida ni Bay Ramon. Ako siyang giingnan nga ang training na mo sa una ingon ana gyud ba. Grabe kay training na mo sa una be. Anong training sa Pilipinas, Gibay? Oh, papulis mo ba? Ano? Naghapara sa yuta. Ako siyang giingnan nga ingon anaon paghapa ang kontra para dili makita. Mao na siya gitawag nga surprise attack. Lo! Grabe ba eh? Kadako pa ka sila eh. Magdakop man siya baka kay pista kuno sa ilaha. Aw kumudak pa nila dako gining kumbira. Grabe ni. Lo! Nakop sila? Nakop sila? Dakpo na nila? Dakpo na nila bay? Lah, gamaya naman din nila. Puti ng gamaya nila oy. Oh! Lola, giharangan. Lola. Nang likay ba yoy? Nahadlok? Ang mga baka murag mangambak kini sa pangpang ba. Ambak tanan bay. Ambak na bay, ambak. Patay tanan. Tanawa ba yo? Si Bay Ramon gisayangan sa mga baka. Basig dili na kuno tumakuha sa pangpang ba. Lamay kuno to himuong kutsero og bakarita. Luya ba yoy? Sos! Nangahagpong. Ang mga baka purtiging kuyawa. Nangambak sa pangpang nangamatay na hinuon sila. Unya nay usa ka baka nga purting isuga. Dayusaw? Oy hala, nalipat kog ihap tuluday ni sila. Gisuklan ang tawo kay tan-aw nila purti mang daota kaya kay nila. Tulo. Balik. Ni aksyon ko kabalaka kay murag sungayon mga akong TV sa baka. Maayo na lang kay taw na igo pagsandok sa baka. Na! Patay! Impas. Ay, makakuha na ba eh? Matuslok na niya, matuslok. Ala. Nadao. Luya ba eh? Buslot. Bug! Magi, Nico. Lah, tagak si Apil bay. Tagak. Patay. Impas. Tanang utang. Kaboy has. Nakapangutana in taon si Bay Ramon. Alanganing baka, alanganing kabaw pud mga idol. Tama, oy.